laba mo. Paminaw, paminaw, o barong kita. Kung pulong sa Diyos, imong sundon, ang kinabuhi mo mahimong mauswagon. Sa pagtuo, pagbuhat sa kamatuoran, ang panalangin sa Ginoo atong masinati. Kinabuhi mo umangat, kinabuhi mo mauswag. Basta ang pulong sa Diyos imong mabuhat, paglaom mo kusog imong maangkon. O kinabuhi ko, mudasi ko, sa pulong sa Diyos kita mo barog. Kinabuhi mo umangat, kung pulong sa Diyos imong mabuhat. Reverend Gideon Candelario, magwawali ug magtatambag, sumala sa balaan kasulatan. Pulong sa Diyos, buhatan. Kinabuhi mo umangat, kinabuhi mo mauswan. Basta ang pulong sa Diyos imong mabuhat, paglaho mo kusog imong maangkon. O kinabuhi ko, mudasi ko, sa pulong sa Diyos kita bubaro. Kinabuhi mo umangat, kung pulong sa Diyos imong mabuhat. O kinabuhi ko, mudasi ko, sa pulong sa Diyos kita bubaro. Kinabuhi mo umangat, kung pulong sa Diyos imong mabuhat. O kinabuhi ko, mudasi ko, sa pulong sa Diyos kita bubaro. Kinabuhi mo umangat, kung pulong sa Diyos imong mabuhat. Pulong sa Diyos, buhatan. Kinabuhi mo. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban. Welcome na usab sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod, pag-uban ni maong programa ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing nga Dios ug mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios sa makakagahom niya kami amahan aron sa pagpamati pagkat-on sa imong mga pulong labaw sa tanan. Niya kami aron magpasalamat kanimo sa imong pagpanalipod ug pagbantay ug pagtakbo sa tanan nga among gikinahanglan ug sa kumakaigsuonan nga naa karon silang dapit ug sa mga buluhaton nga naa kanila imo silang gipanalipdan ug imo silang gitabangan. Usamahan niya kami aron sa paghalad sa among kinabuhi, sa pagdaig pagpasidungog sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Walay laing Dios nga makalabaw, walay lain nga makalabaw kanimo, ni makatupong kanimo. Dios ka nga maoy naghimo sa kalibutan ug naghimo nag-umol sa tanang mga butang nga naa ni. Ang among kinabuhi ikaw ang nanag-iya. Ang tanan nga niya kanamo gikan kanimo. Usamahan takos kang daygon, salamatan. Diin padayon nimong ipasinati ang walay hunong nimong pagatiman, ang imong kaluoy ug gugma kanunay namong naangkon. Ug sa among pagsugod nimong programa hangtod sa paghuman ug sa lain na usab nga buluhaton, among angkonon ang panalangin, among dawaton ang imuhang mga pagtulon ng mga pamaagi aron makabot mabatunan namo ang mga imong mga saad amahan. We declare blessing in Jesus name. Amen. Amen. Maayong buntag, maayong pakiguban. Welcome sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo niining ato karong panag-uban. O ako nagtuo nga ikaw sa Dios panalanginan.
sa Good morning. Maayong nga pagpaminaw, maayong nga pakiguban. Welcome sa tanan. Ilabi na sa tumakigsonan nga mo replay ni mong programa. Ako nagtuo nga sa Dios kita giubanan. Sa imong bahandi nganong ikaw nagkapuliki bisan unsa kakadato tanan imurang biyaan yutag balay og salapi kini awayan lang unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo unsay angay baton na Good morning. Ang ato karong hisgutan mga kaigsonan maghisgot sa pangutana. Nganong dili man nato o nganong dili man ta makapanumangil sa mga tao labi na sa mga tao nga naghimog dili maayo. duha ka dapit giandam niya langit ug Moneron ato ang tagaan og pagtagad sa atong panag-uban, pangutana gikan sa atong mga kaigsonan nga nagsunod og nag-replay ni mong programa nga diin naghatod sa mga mensahe sa Ginoo alang kanimo. samtang buhi ka pa Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw sa tanan nga ako ang mga kaigsuonan nga naa karon sa laing mga nasod o sa ato mga kaigsuonan nga naa karon sa Pilipinas. Good morning, ang Dios magpadayon sa pagpanalangin. Biblia basaha mga wali paminawa tumana ang tanan ay Biblia payag matuman Mayong butang ni Evelyn Hilito si Libyo. Bless morning, Pastor. Bless everyone. Og Sister Mayit Payod. Morning, bless Monday. Morning, Pastor. Pastor April May Akabturan. Good morning. Ang Diyos magpadayon sa pagpanalangin. Ablihi ang Biblia aron masayod ka nga ang kabuhat ko duha ka dapit kiandam niya langit ug impierno pabilion kaniya Mayo nga pakiguban ni GD Patinia Dinoyo. Good morning. saka samtang buhi ka pa langit siguro lawan pa makapili pa kita Biblia basaha mga wali paminawa tumana ang tanan kay Biblia baya matuman tanang binuhatan mo gandihan sa Ginoo unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo unsay angay baton na aron maabling kalangitan ablihi ang Biblia aron masayod ka nga ang kabuhat Mayong nga buntag, mayong pagiguban ni Jennifer Ricons. Good morning, Pastor. Wansing from Hong Kong. Good morning, ato mga igsoon diha sa Hong Kong. Maayong nga pagpaminaw, maayong nga pakiguban. Si Evelyn Galito Galito Silvio. Watching from Kuwait. Please pray for me. Pastor, sakit kaayo akong ulo. Murad jud og mabuak. Salamat daan sa prayer. Salamat sa Ginoo nga mag-ayo kanimo og maghatag kanimo og kompletong kaayohan diha sa imuhang gipamati. Og maayong nga buntag, maayong nga pakiguban ni April May Akabturan. Dalaygon ang Dios. Maayong nga pagpaminaw. Good morning, Pastor sa tanan nakig-uban karon. Dalaygon ang Dios. God bless everyone.
Sa dunay nangutana mga kaigsunan nga matud pa kung unsay buhaton or nganong dili man ko makapanumangil og tao nga maumay naghatag kanatog kadaot o hinungdan nga kanabitang nagkalisod ngano kunong dili ta kapanumangil og laing tao. Sa mga butang nga ibilin lang inigdiyan mo, ayaw kailas sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga Payo nga buntag, mayo pakiguban ni Ann Candaso. Good morning, Pastor, and God bless you. Ayaw sige. Ako nagtuo nga naamo kanunay sa kalipay og labaw sa tanan na ata sa panalangin sa atong buhing adios. Sa atong panag-uban mga kaigsunan, ipabati sa Ginoo ang walay hunong niyang pag-amuma o walay hunong niyang pagtagbo sa matag usa. Tinuod nga kalipay na akang Kristo. Sa mga nagbiyahe nga naminaw sa ato ang programa, tungod kay naay mga kaigsunan nga mo reply usab sa ato ang mga mensahe nga ato ang gipaabot sa tagsa-tagsa, I declare blessing sa tanan mo reply Sa mga butang nga o sa tanan nga nakahatod o nakashare na ini ngadto sa ilang mga kaila, dalaygon ang Dios nga magpanalangin pag-ayo. Kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Anang mong binuhatan, dayago itago-taguan. Naw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang alaw mo, sa mga butang ay bilin lang inigdiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ayaw sige ang alaw, Nahanglan nga dili gyud nato usikan ang atong adlaw. Buti pasabot mga kaigsunan nga sa ato ang kinabuhi do na magay mga adlaw nga maluyag do na mga adlaw nga uga ang pagpangalagad, uga ang ato ang response sa mga mensahe apan bisan kung dunay mga kaluyahon ug dili maayo nga pagbati, kinahanglan dili nato usikan. Buti pasabot dili dapat nato tugutan nga kita muundang. Kay ang adlaw mga kaigsoon sa atong kinabuhi dili na gyud mo balik pod. ayaw kailas sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong kagipadlong, kay dili kakaikyas, sahok manan kadadon, sahok manan kadadon, sahok manan kadadon. Ayaw sige ang alaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigdiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ayaw sige ang alaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigdiya mo. Ayaw pa ilan
sa kanila. Dugang mga awit na itong Tagalog pagtagad mga kaigsoon sa itong programa Kristohanong Batanon. Balik ko aning human nga mga awit mga kaigsuonan. Kristohano na mga pagano adunay hingibugon dili man sab hingigon apan nayaw kaluya si Jesus maoy unahan kay giandaman ka para sa imong man munang patambagyo samtang gawas ng tao ayaw pagdago-tago papagmamakonsultahan ang pastor mo tambagra sumala sa Biblia kay ang Panginoon panunundo. Sa dili pamamilya ila-ilaha kinatisa kung nahigong mabagyot ka aron makaantos ka kung kamna unang patambagyo samtang gawas ng tao ayaw pagtago-tago pagmamakonsultahan ang pastor mo tambagra sumala sa Biblia kaya kami yung panulundo. Ay kuya na mga batalo ayaw pagsuway-suwa aron dili ka magbahay kay ang kamatuura ikaw iandaman na maoy ikauban hangtod katapusan munang patambagyo samtang gawas ni pa ayaw patago-tago papagmamakonsultahan ang pastor mo tambara sumala sa Biblia ay ang kamilyoong panulundo.
kinabuhian ko, tanan ipaambit ko sa tanang tao. Ang gitara kong gikan kanimo, dadon ko kini bisan asa ko, iluyo ko sa mga awit ko. Awit nga lalo kanimo, langit no ang mahal. Pasunla ko sa balaan halaran, balaan tuguti nga makapuyo ako. Adlaw gabi sa akong mga biyahe, kinabuhi ko, iatingan ko sa inyo. Bisan nasa ako, ana ang protection mo, madaogon ako, kay ikaw tuwan ko. Ang gitara kong gikan kanimo, daton ko kinibisan asa ko, iluyo ko sa mga awit ko. Awit nga halan ko kanimo, langit no ang mahal. Pasudla ko sa balaang halaran, balaan mong tiblo, tuguti nga makapuyo ako. Pila ka minuto mga kaigsunan o pila ka segundo, sugod nanta sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. Ang atong hisgutan mga kaigsunan mahitungod ni sa mga masinatian nga dili maayo sa atong pagpuyos kalibutan og dili dapat nato ikapanumangil kay ang tanan dunay katuyuan. Balaan mong tiblo, tuguti nga makapuyo ako. So ato nga sugdan mga kaigsunan ang paghisgot sa pulong sa atong buhing adios nga maghisgot ni sa ato ang mga nasinatian kaniadto sa tagsa nato kakinabuhi. Ang pagpuyo nato sa kalibutan mga igsuon, dunay nagkalinlain nga mga kahimtang nga ato gyung masinatian. Bisan sa ato ang nasinatian, tagsa nga atong nasinatian mga kaigsunan, atong mahinumduman nga dunay mga panahon nga makasinati tag grabing kalisod, grabing kagubot, grabing kasakit, o grabe nga mga nagkadaiyang mga problema diha sa pamilya, sa trabahoan, bisan asa ta. Usahay mismo sud sa atong kaugalingon. Ug dunay mga problema nga atong naagian na sinatian diha sa pag-eskwela, diha sa pagtuon, diha sa pang-apply, panarbaho, tanan. Naatay mga naagian nga mga dili maayo nga nasinatian. Apan kanang tanan dunay gidala nga mga pagtulunan. Bisan kani ang mga tao nga atong nasinatian kaniadto, ato ag yung nakatunan nga dunay sila'y gidala nga tagsa-tagsa nga mga leksyon nga mao'y naghatag kanatog kahibalo sa pagdumala na usab
sa laing hugna o chapter sa pagpuyo nato samtang nagpaabot ta sa pagbalik sa Ginoo. Ang sulat ni Apostol Pablo diha sa Roma Kapitulo 8 versikulo 28 nag-ingon dinhi nga nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan niadtong nahigugma kaniya katong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Ikaw ug ako gitawag sa Dios. Ug dunay rason og tuyo ang Dios sa iyang pagtawag kanato aron kita moalagad kaniya. Ikaw ug ako kitang tanan nasayod nganong gitawag o gipili ta sa Ginoo aron mag-alagad kaniya. Aron magpasidungog sa iyang ngalan, aron magpataas sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Mga igsuon, ang tanan nga mga panghitabo kaniadto gikan sa pagsugod nato sa pagpuyos kalibutan hangtod ni ining adlaw. Kitang tanan mga kaigsuonan, moingon ko nga naay mga butanga dili nato mahinumduman, do na po'y mga panahon nga mahinumduman nato labi na kon lisod kalimtan. Apan ibutang nato sa atong kasing-kasing nauna kanang tanan dunay katuyuan. Og nindot pagyud ang rason o hinungdan o toyo nganong kita nakaagi ni ana. Og kanang tanan mga kaigsuonan sumala sa wali ni Apostol Pablo nga ang tanan puro maayo bisan sa dili mga maayo nga sitwasyon. Lamang ang tanan mahimong mamaayo kung kita dunay gugmas Ginoo. Ingon si Apostol Pablo nga ang tanan nga atong nasinatian nasayod ta nga ang tanang mga butang nga abot ni agi sa atong kinabuhi kini nagdalag kaayuhan og ang makasinati ni ining maong kaayuhan ang mga tao nga nahigugma lamang sa Dios. Og kini maong mensahe ato ning masabtan mga kaigsuonan tungod kay dunay mga pagpamahayag, pagpadayag ang Dios diha sa Biblia. Tinuod, lisod kaayo nga hunahunahon og lisod dawaton nga moingon ta nga ang mga dili maayong panghitabo nagdala og kaayuhan. Dili na gani na maayo, dili na gani na dautan na gani nga mga panghitabo unya nagdala hinuon og kaayuhan. Dili man diha nimo masabtan o dili diha nato masabtan makabot ang katuyuan o binsahe sa matag hitabo sa ato nga kinabuhi mga igsuon apan ngadto ato ra gyud nang masabtan nganong nakaagita ana. Like example, dunay mga panahon nga gikawatan ka. Dunay mga panahon nga nailad ta. Og dili lang gamay nga nawa kundili dako nga lisod kaayo nga kanabitaw lisod kayong taplan. Lisod kayong bawion. Dunay mga panahon gyud nga makaingon tang hinikawan sa pabor, hinikawan sa pulong kadagaya. Apan kanang tanan nagdala di ay nato og kahibalo. Nagdala di ay nato og kayuhan. Like example, mga igsuon, dunay mga panahon nga kaniadto makapangutana ta nganong sa kadaghan mga tao kita pay nakasinati. Sa dihang nagtininuod ta sa pag-alagad nga kaniadto wala nato masinatii ang dili mayong panghitabo apan na
atong nasinatian ang dili noon maayong pangitabo. Usahay dunay mga tawo nga moabot aron kapasakitan, aron ka limbungan, aron ka ilaron, o aron ka pasagdan. O sa lisod nga panga pulong aron lang ka pahimuslan. Pahimuslan ang kusog, pahimuslan ang abilidad, pahimuslan ang kadasig, apan kung wala na sila'y makuha nimo, ilalang kang biyaan o talikdan. Apan kanang tanan, wala mo tudlo ang Dios nga atong naunaon nga ang tanan natong nasinatian wala nay pulos. Ang tanan dunay kayuhan. Usahay ang tao mga kaigsunan, usahay makaingon bitaw ta nga kanang maka sinati tag mga kasakit, mga kalisod, kanang giilad, gilimbungan, gikawatan. Usahay mo ingon nga makaingon ta kaniadto nga tinuod. Moingon ta nga nganong nasinatian manako ni. Nganong kinahanglan pa man akong masinatian. Mao ni ang tinuod nga mensahe. Nganong kinahanglan natong masinatian para makakat-on ta og mahitabo ang atong gituohan og ang gipakita sa balaang kasulatan nga dili tanang tawo nga nagpuyo sa kalibutan kasaligan. Dili na to ma-confirm o mailhan, di ta kaila sa tao kung dili na to masinatian ang mga tao gyud nga dili kasaligan. Diha pud ta makakat-on og kana bitang pagpili og amigo, amiga, or higala. Diha pud ta makakat-on og paghatag og kapasayloan. Labaw sa tanan nga diha pud ta makakat-on sa tinuod nga pagsalig sa Ginoo. Samtang namalandong ko sa mga mensahe diha sa Biblia, dali na kong makit-an ang kahimtang ni Jose. Si Jose mga kaigsunan, ilado kay siya sa Biblia. Ang tanang mga tao nga nagbasa sama kanimo nako, mahimo siyang inila tungod kay talagsaon siya. Kana mo tang talagsaon, siguro sa 100 ka tao, may nalagnay usa sama kang Jose. Akong tan-aw nga mahimo na tong panalanginitan si Jose. Tungod kay si Jose, bisan gani sa iyang kaugalingong igsuon, maoy nagbaligya kaniya. Apan ang tanan nga nasinatian ni Jose diha sa iyang mga igsuon o sa mga tao nga duol kaniya, kanang tanan dunay rason. Ang tanan gitugot pero wala makapugong sa planos Ginoo. Ang tanan na sinatian ni Jose, pagpamatuod nga kung duna may mga panghitabo nga moabot sa iyang kinabuhi sunahan, nagpakita nga ang tanan lihok sa Dios. Kay wala may tao nga ningtabang kaniya. Walay tao nga niabag kaniya. Puro kadaot ang iyang nasinatian. Sa diha nga naasa sa iyang mga igsuon, ngadto na sa mga nagpalit gikan sa iyang mga igsuon, o ngadto na sa nasod sa Ehipto. Bisan sa poder sa iyang agalon, ang ending, kung imong tan-awon sa iyang pagtrabaho, nakasinati siya grabe nga kalisdanan, nakasod sa prisuhan. Muna nga sa kinabuhi ni Jose mga kaigsuonan, atong nakit-an nga
ang tao muhimog dautan or dunay dili maayo nga tuyo sa atong kinabuhi apan ang Dios taliwala sa dili maayo nga gibuhat sa tao apan ang Dios magpabilin gihapon sa paggamit sa mga dili maayo alang sa imong kaayuhan. Oy, nindot kay na siya nga mensahe. Dunay mga tao nga walay laing buhaton sa imong kinabuhi, puro ragyod dautan. Kumbaga puro malas. Bisan saon nimo og tinguha sa pagtabang, pag-abag, apan ang ilahang buhaton sa imong kinabuhi, puro ragyod dili maayo. Puro ragyod dautan. Puro ragyod kalisod ang imong maane. Pero timan nga bisan ang palibot sa imong kinabuhi, puro dili maayo ang ilang gibuhat. Apan timan ang Dios makahimo gihapon sa paggamit sa dili maayo sa imong mga kasakit, sa imong mga kagul-anan. Makahimo gihapon ang Dios sa paggamit niini aron maghatod diha kanimo og kaayuhan. Aron maghatod diha nimo og pagkabulahan. So kung doon na kay mga nasinatian nga mga kasakit, kung doon na kay naagian nga mga dili maayo diha sa mga tao o sa imong palibot o sa imong pamilya, ayaw sila dumte. Kay katong gibuhat nila nga dili maayo, nasakitan ka, naguol ka, timan nga katong dili mga maayo nga gibuhat sa tao, himuon to sa Ginoo nga himan galamiton aron ang tanan nga iyahang gisaad, ang tanan nga iyahang giandam nga panalangin moabot to nimo. Kay diha sa mga dili maayo nga panghitabo, diha katudloan sa Dios aron mahimo kang kasaligan, aron mahimo kang piniyalan. So diha nato matugkad mga kaigsunan nga katud di ay mga panghitabo kaniadto nga dili maayo sa atong kinabuhi o sa imong kinabuhi. Usad ay ito ka higayon nga makalihok ang Dios aron ka iyang panalanginan. Usad ay ito ka bililhon nga mga panahon aron moabot sa Dios, moabot ang giandam sa Dios nga mga panalangin. Ug mao ni atong ibutang gyud sa atong sa tagsa nato kaugalingon nga ang Dios sa tanang panahon makahimo gihapon sa paggamit sa imong mga kasakit alang sa imong kaayuhan. Kung doon na kay mga nasinatian nga dili maayo, ayaw kaguol. Ayaw ihatag ang imong kaugalingon aron ka maguol. Hinuon dapat ka malig-on. Dapat kang maglipay. Kay diha sa imong mga sinatian nga dili maayo, diha di ay magdala ang Dios og panalangin. Like example, dunay mga panahon nga mabugatan ka kay malayo ka sa imong pamilya. Dunay mga panahon nga nasakitan ka kay ang panalangin nga imuhang giampingan na wagtang gikawat, gikuha. Nga nagatuo ta nga maunag yutoy magdala ka natog kaugmaon. Pero wala ta masayod nga katude ang butanga dili kaugmaon ang dadon, kundili makapalayo dayto sa Ginoo. Apan sa diha nga gikuha to diha sa imong kinabuhi, wala nimo masabti nga ang atong nasabtan nga oy nasakitan ka. Apan sa panahon di ay nga nasakitan ka, gigamit di ay sa Ginoo nga kinahanglan di ay tang makasinatig kalisod sakit, kay diha di ay nagdala hinuon ang Ginoo labi pa nga maayong butang kaysa atong gituohan. Sunod diha sa kinabuhi,
mga igsoon nga atong nagian diha sa mensahe nga gihisgutan ni Apostol Pablo nga ang Dios naghimo og mga maayo sa tanang panahon og kini alang lamang sa tanang nga nahigugma kaniya. Ikaduha nga ato ang tagaan o pagtagad kini kanang pulong dautan nga atong nasinatian muhimo kanimong maayong magtutudlo. So ang dautan nga mga panghitabo, dautan nga mga nasinatian nato kaniadto, usad ito sila ka maayong magtutudlo. Kay didto ta nakakaton, didto ta na mas nagmaalamon or maingon tang nagmaalamon dili nagmaalamon nakabaton og kaalam. Sa dihang naaday tay mga nasinatian, mga kalisod, balatian, mga dili maayo nga kahimtang kaniadto, kadto ay mga panahon na sila di ay ang maayong magtutudlo nato. Adunay mga butang nga dili nato makatunan pinaagi lamang sa pagpaminaw. Pero kinahanglan nato kining maagian. Og diha sa ato ang maagian, mas diha nato masabtan og mas daghan ang ato makatunan. Like example, kapakyasan. Kanang kapakyasan mga kaigsuonan, masakitan gyud ka nganong napakyas ka, maluya ka, nganong napakyas. Buti pasabot, tungod sa pulong kapakyasan, wala mo abot ang imong mga pangandoy, wala mo abot ang atong mga gitinguha. Siyempre napakyas god. Pulong napakyas, wala gyud mo abot ni maangkon nimo ang mga butang nga maayo. Pero kanang pulong kapakyasan, mahimo na nimong magtudlo aron ka magmapaubsanon. Kay dili man nimo matugkad ang kinaiyang pagkamapaubsanon kung walay mga pagsulay o walay mga dili maayo nga imong masinatian. So kanang kapakyasan dili na sayon. Pero gigamit na sa Ginoo kanang kapakyasan aron magtudlo nato diha sa pagkamapaubsanon. Og diha sa pagkamapaubsanon, diha ta iangat sa Ginoo. Mao na nga ayaw gayod ipanumangil ni bisan kinsa o ni bisan unsa kung unsay imong nasinatian, kay ang tanan dunay rason. Kung napakyas ka, ayaw ka guol. Kay gitudluan ka sa maong kapakyasan o gigamit sa Ginoo ang pulong kapakyasan aron ka makakaton sa pagpailob or sa pagpaubos. Like example, kanang naipagbudhi, kanang word pagbudhi, kinsa man nato dinhi nakasabot aning pagbudhi, kanang gibudhian ka. Kanang pulong nga gibudhian ka mga kaigsunan, mahimo na siyang magtudlo kanimo sa pag-amping. Nga dili na ka dapat magkumpiyansa. Dili man ka makahimo sa pag-amping sa tanang panahon kung wala kay mga dili maayong masinatian. So ang tanan nga dili maayo o ang tanang mga dautan nga mga pangitabo sa atong kinabuhi, gigamit sa Ginoo aron ka makakaton. Yes, dili sayon kanang budhian ka. Pero nahimo siyang maayong butang kay diha ka nakakaton sa pag-amping sa unahan. Mo na nga, like example, natekag mga kasakit, kanang word nga kasakit sa pagbati, kasakit sa hunahuna, tanan. Kanang kasakit mohimo na natong magtutudlo or magtudlo na nato nga ang Ginoo mao ang labi di ay kasaligan. Na mga panahon nga nasakitan ka kay kana bitawng gipalaom lang ka. Nasakitan ka kay gipalaom lang. Pero kanang tanan mga kaigsunan,
gigamit na sa Ginoo aron makakat-on ka nga sa atong kinabuhi ug sa unahan sa ato ang pagpus kalibutan, wala na tay laing saligan kun dili siya. Tanawa ra gud ang Salmo 119. Salmo 119 unya naa sa 119 ako sa pangitaon 119 unya 70. Dili makasabot kining 71. Maayo ra nga gikastigo mo ako kay pinaagi niini makatunan ko ang imong mga sugo. O di ba nindot kayo? Si David nagpasalamat siya nga gidisiplina sa Dios, gikastigo siya. Nya ingon ang wali diha sa Hebreo nga anak tinuod walay kastigo nga makalipay. Walay kastigo nga nindot. Si David iya pong gipakita nga ang kastigo di magdala di ay og kahibalo. Magdala di ay og nindot nga kinabuhi. Maayo alang kanako nga ako gisakit aron ako makakaton. Mao ni nga ang atong mga kasakit or imong mga kasakit ba nakahatag ba nimo kapait sa pagpuyo? Nakahimo ba nimo og or nakahimo ba kinig paduol hinuon sa Ginoo? Daghang nga mga higayon nga ang kasakit, ang kalisod nahimo ding blessing sa kinabuhi sa tao. Kay tungod ni anang mga panahon na mas nailhan dai nimo ang Ginoo. Mas nasuod dai nimo ang Ginoo. Kay ang kasakit mga kaigsunan, dunay mga kasakit nga walay bisan usa nga mga butang nga makapawagtang. Dunay mga kasakit nga walay bisan kinsa nga mga tawo nga makatabang. Pero diha nga panahon na diha nimo matugkad nga dunay di ay makatabang mao ang Dios. Mao na nga unsa may atong nasinatian sa pagpuyos kalibutan, magpasalamat ta sa Dios. Ingon si Pablo mga kaigsonan nga pasalamatin ninyo ang Dios bisan unsa nga modangat kay kana kabubuton sa Dios. Siguro moingon tang kabubuton ba di ay sa Ginoo nang gikawatan ka, gitikasan ka. Gitugutan na sa Dios kay sa panahon nga mahitabo na sa imong kinabuhi, diha ka niya matabangan pag-ayo. Og diha nimo siya mailhan, og diha nimo matugkad nga ang iyang mga saa dili mapakyas. Nga moingon kang tinuod gyud ang giingon ni Jesus nga dili siya mobiya og naa siya sa tanang panahon. So diha nato makit-an mga kaigsunan nga ang tanan nga mga panghitabo maayo man og dili maayo, ang tanang mga tao nga atong nasinatian maayo man og dili maayo, kanang tanan himuon na sa Ginoo nga puro maayo nga magdala kanimog panalangin. Sunod, dunay mga tao nga mga igsuon nga imong masinatian nga kana bitawng mga maayong tao. Sa atong pagpuyos kalibutan, daghang mga klase nga mga tao atong masinatian. Dunay mga tao nga dautan, dunay mga tao nga dili grabe ka dautan. Doon na po'y mga tao nga pertig yung dautan na. Dili kay dautan, dili kay dautan na po'y grabe ka dautan. So,
katong mga tao nga dautan or grabing kadautan o pinang kadautan, mohimo gyud og dili maayo sa imong kinabuhi. Pero dili pwede nga imo silang i-blame, imo silang panasanginlan kay ang tanan nga ilang gihimo timan dili man tuod maayo, pero ang pulong nga dili maayo nga ilang nahimo sa imong kinabuhi, gamiton to sa Ginoo aron magdala, aron moabot kanimo ang iyang panalangin nga iyang giandam. Uy, nindot kayo na. Basta nahigugma ra gyud ta sa Ginoo. Siguruhon na to nga nahigugma ta niya. Unsaon na to pagkasiguro nga nahigugma ta kung ang iyang pagtulunan wa na to tumana. Kung wala na to tumana ang iyang mga pagtulunan, useless gyapon ang ato ang pagtuo nga, oy, ang wali ni Pastor Gideon, puro maayo ang moabot sa akong kinabuhi. Nganong puro raman dili maayo? Kay basig wala nimo tumana ang mga pagtulunan og nagpaila nga wala nimo siya higugmaa. Kay kung tinuod nga nahigugma ta sa Dios, gituman nato ang iyang mga pagtulunan. Gituman nato ang iyang mga sugo. Og bisan unsa ang mga panahon, sitwasyon nga atong masinatian sa time nga nagsugod ta sa pagtuman o pagsunod sa mga pagtulunan sa Ginoo hangtod karon, kung doon na may dili maayo nga mga panghitabo, ang dili maayo gamiton gyapon to sa Ginoo aron ihatod sa Ginoo dinhi kanato ang ihang giandam nga panalangin. Aperting nindo ta. Mga dautan nga mga butang, mga dautan nga mga tao, dautan og pinakadautan, pinapagyud kadautan. Kanang tanan himuo na sa Ginoo nga himan o instrumento aron moabot sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi ang iyang giandam nga panalangin. So arita sa mga maayo nga mga tao, dili mga dautan. Ang mga maayong mga tao makahimo nimo og kalipay o niya magdala pod nimo og panalangin. Dili na ng tao mo abot sa atong kinabuhi aron magdala nato kasakit. Adunay mga tao nga gipadala sa Dios aron iya kang dasigon, iya kang tabangan, aron iya kang tudluan, labas sa tanan aron iya kang maampuan og mapahinomduman. Pinaagi sa mga tao, timan dautan, dili kayo dautan or pinakadautan or maayong mga tao, kanang tanan himuon sa Ginoong himan aron ang panalangin nga giandam moabot sa imong kinabuhi. So diha na to masabtan mga kigsunan nga kung ang mga dautan or dili kayo dautan or pinakadautan mahimo gyapong instrumento sa Ginoo aron iya kang i-bless. Samot na ang mga maayong tao. Samot na ang mga maayong tao. Muni nakanindot mga kaigsunan sa tao nga tinuod nga nahigugmas Ginoo. Ang tao nga tinuod nga nahigugma sa Dios, timan puro ra gyud kaayuhan ang ihatag ni Lord. Kung naay mga taong dautan sa imong kinabuhi, naay mga tao nga dili kay dautan, naay mga tao nga grabe ka dautan, ayaw ka guol, ayaw ka hadlok, ayaw ka balaka. Kay kana himuon sa Ginoong instrumento aron ang iyang giandam nga panalangin moabot gyapon nimo. Samot na kon ang mga taong maayo mahimo nga moabot nimo sa imong kinabuhi. Kay dasigon ka kanunay, tabangan ka kanunay, tudluan ka kanunay. Siguro dunay mga panahon nga moingon ka nga, oy, tinuod pastor kanang pwede ra ay makig-uban og taong mga dautan. Ayaw pod pangita ang mga taong dautan, hinuon likay. Kay sa panahon nga dunay mga taong dautan, diha makakakat-on sa paglikay. Hinumdumi, ang taong dautan gipakita sa Biblia, pwede na nga imong ikauban. Di kayo na nimo mailhan karon pero sa unahan imo na siyang mamatikdan.
Kaya unsay giingon ni Apostol Pablo, ang mga daotang mga kauban makaguba sa maayong batasan. Buti pasabot, diha gipakita nga posibilidad nga karon doon na kay mga tao nga gikauban apan daotan. Pero hinumdumi nga ang mga taong daotan, kung tinuod kang nahigugma sa Dios, ang pinaka-importante diha nga sigurohon, nahigugma kita sa Ginoo. Kay bisan kung naa kay kauban nga dili maayo, himuon gyapon na sa Ginoong instrumento aron ang panalangin ngayang giandam mas moabot usab nimo. Like example, makapangasawa kag dili maayo. Dili grabe ka daotan, dili pod daotan pero dili lang maayo. Wala magpasabot nga imong biyaan. Wala magpasabot nga imong pasagdan. Kaysa panahon nga makapangasawa, makapamana, ug dili maayo, mas diha ka matrin aron mas makatudlo ka ngadto sa uban. Timan iyang giingon ni Solomon diha sa panultihon by the city, ang puthaw mahait pinaagi sa puthaw. Ang maayong higala o dili maayong higala gamito na sa Ginoo nga instrumento aron makakat-on ka og mahimong andam og sangkap alang sa panalangin nga giandam. Nya, like example, ari kas mga maayong tao. Naay mga panahon nga bisan gani ang mga maayong tao, masakitan ka. Bisan gani ang mga maayong tao, makasinati kag kaluya. Iman ang mga maayong tao, mubadlong ug mo saway yun na. Like example, naa kay maayong higala, naa kay maayong amigo, amiga. Pero timan ang mga maayong higala, dili na sila kanunay mo ingon nga sakto ka. Usahay mo ingon na sila, sayop ka. Dili na, wala magpasabot nga wala ka napigi. Wala magpasabot nga wala na kailhang higala. Dunay mga maayong tao mo ingon nga, sayop man ka. Dili man na mao. Sayop man na imong gibuhat. Nya naa pag mo ingong, balik sa Ginoo. Naay mga tao nga maayo apan dili ganahan sa imuhang gibuhat. Naay mga tao nga maayo apan wala ganahi sa imuhang mga pulong. Apan hinumdumi ang tibuok tumong nganong niabot na sa imong kinabuhi para kaayohon. Pero sa panahon nga padlongon sa wayon, usahay masakitan ka. Pero kanang tanan, hinumdumi, dili aron pukanon ka, kun dili aron andamon ka sa giandam sa Ginoo para sa imuha. Muna nga, importante gyud nga sa tanan natong kinabuhi, ang pinakayawi, higugmaon gyud nato ang Dios sa tinuod nga paghigugma. Higugmaon ang Dios dili lang sa pulong, kundi sa tanang sitwasyon, sa ato ang pag-apply sa ato ang kusog, sa paggamit sa atong kusog, sa tanan, higugmaon nato siya. Unya, sunod, dili nato tugutan nga himuong basihanan ang mga dili maayong pangitabo aron hukman nato atong kaugalingon o ang mga tao. Tungod kay adunay mga panahon nga dili nato masabtan or atong masabtan nga kita gipukan, gilupigan, gibudhian apan kana diyang tanan gitugot na aron ikaw ug ako makabaton og kaalam, makabaton og kahibalo, mahimong manaysinangkapan aron sa unahan
makahimo na tas pagkamaigmaton o pagkamabinantayon. Wala nga ang tanan, dunay katuyuan. Ang pinaka-importante ra gyud mao ni siya. Kanang pinakamahinungdanon. Bisag unsa ang imong nasinatian, ayaw kalimot sa pagpasalamat sa Dios. Yes, tinuod dili ta kapili og tao kinsay mo abot sa atong paglakaw sa pag-alagad sa Ginoo. Dili ta kapili, dili na to mapili ang tanang tao nga kining tawhana mo abot, kining tawhana mo ikuyog, kining tawhana. Apan ikaw ug ako makahimo sa pagpili kung unsaon nato pagtubag ang mga panghitabo sa atong kinabuhi. Like example, doon ay mga panahon nga naay mga dili maayo nga panghitabo o doon ay dautan nga mga tao. Ayaw paghimog dautan tungod kay naay mga naghimog dautan. Kung nasakitan ka, ayaw tuguti nga ang imong kinabuhi makapasakit usab sa uban. Kung wala nimo masinatii ang muingon ta nga pagpasaylo, dapat andam kanunay kang muhatag og pasaylo. Doon may mga tao nga gidumtan ka. Doon ay mga tao nga hangtod karon wala muhatag og mayong pagtagad nimo. Pero ayaw na himo ang panag-ingnan o rason nga dili po ka mo hatag og maayong pagtagad sa mga tao nga wala mo hatag og pagtagad nimo. Akong mga pahinumdom o pagdasig, ikaw ug ako ingon nga igsuon sa Ginoo. Kinsa man ang tao nga nakapasakit nimo, unsa man ang mga butang nga diin nakapabug-at sa imong kinabuhi, dawata ug ingna nga ang tanan mahimo gihapong himan sa Dios aron ang iyang panalangin moabot sa akong kinabuhi. Walay dili panalangin nga ipasinati sa Ginoo. Puro panalangin ang ipasinati sa Ginoo. Basta nahigugma ra kaniya. Timan ang tanan nga mga maayong butang giandam o gibuhat sa Ginoo og kini makasinati og kini iyang ipasinati ngadtos mga tao nga nahigugma kaniya. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Oras na sa akong pagpanamilit. Oras na sa ako ang pagpanamilit sa atong programa, mag-ambot ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong. Bisan pa sa akong mga kaigsuonan nga nakadong nakabati. Salamat sa imuhang pagtambag, pagligon, pagmaymay, pagdasig kanila, kanamo nga niya karon. Dalaygon ka o Dios nga naghatag kahibalo, kaalam sa pagdumala sa mga butang o sa among kinabuhi sa mga panahon nga diin padayon namong masinatian ang imong pagkamaayo. Dalaygon ka nga Dios nga mag-aayos ako magigsunan nga dunay mga gipamati niining taknaa. I declare healing right now in Jesus name. Akong gideklara og akong gituuhan nga ang akong igsuon o ang akong nga kigsuonan nga dunay gipamati nining taknaa mahilis sa ngalan ni Ginisus, sa gahom ni Giniso Kristo. In Jesus name, in Jesus name. I declare right now healing completely in Jesus name. Salamat Amahan sa imuhang pagatiman kanamo ug sa imuhang pag-ayo, pagbag-o sa among matag kinabuhi. We declare blessing in Jesus name. Amen og amen.
Kinaigsuon, Pastor Gideon mo ingon usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning kanatong tanan. Pagdaing mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, ito yan ang tanan, ihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,